Hello mga people, mga human being tips! Ang twigs na karon! Kani karon, magplansa na gyud tag buhok. Sugot tag plansa pero dapat magplansa og buhok, init yung kaayo ni sila. Kusan isang painiton, dali ra kay nimo init. Yan. Ato ning istorya bahin sa plansa, nganong duhawon jud ka plansa. Pwede gani tulo ka plansa para nindot ang resulta pero nakasuway na ko sa una. Ang plansa basta tulo ka buok, masunog ang usa. Kay na-overheat na siguro kay init na kaayo. Kaya paraan ni karon ang buhok niya, di ba kulot ka ino? Mawala yun ang kulot kay tungod aning plansa kay og mga ordinary pa po nga plansa, palit na nato ni na mga kuan, tabi-tabi dapit diha, dili gyud kayo na maka-straight kay kaning yung mga plansa intended yun ni kaning create. Sa Schwarzkopf po ni siya nga plansa, dili ni siya nimo mapalit sa asa. Na gini usara distributor tanan sa akong mga gamit kay para usara bitaw para nindot kay kuan ba trabaho nindot ang imuhang gibuhat ang imuha po mga customer malipay pod balik-balik pa kay nagwapa na sila pero ani pong magpariban pilar po nakabulan mobalik ka pod lang buhok ubot guni mo kwintahon gasto kay buhok kapoy da kay magpariban ubot bota nimo hunahon pila mo ka adlaw, pila mo ka oras di kumbati na imong buhok. Na mo balik ra dai tubo. Nya o medyo tay mahimo kay may pagbuot sa Ginoo. Agwanta na lang ta. Nya mo nang naibayot sa kalibutan. Kay gwapo pud siguro ibayot ng mga gamhanan. Wala po yung magpagwapag buhok kay kani ba yung magpagwapag buhok. Dili beta nang bayot nga kamaod jud ka kamaog na mga bayot mga hairstylist pero wala jud kan baka nang talag sari jud ka kita og bayot nga super expert jud sa buhok. Dami man jud tong expert og buhok kay dili jud ka magmahay ini kahuman kay gwapa naman kag buhok. Di na kasayangan sa imong gibayad, di kasayangan sa kwarta nga imuhang gipangita para lang jud mag kay kani bang magpagwapa ka kay imo ba jud nang mag-budget jud ka. Dili kay pagwapa lang ka kay tungod sa imo kuan ka og galingon mag-budget jud ka para anak kay naliman po kag bayad ani magriban na kinamahalan nuok ko so sige ra kay magwapa man pud ta ya kana atong giplansa straight dayon no pero ihagos-hagos pud ning balik-balik ang plansa dili ipundo ang pagplansa sa buhok kay ang buhok ug malab-anan pud og plansa mo kaging mugahi. Nga muna siyang bantayan yun yung maplansa yung bisa pag magsitag tabi, nagsige ka po kag-concentrate, dili mayo di ka mag-concentrate. Kay, kung saan na lang magbuk pagkahuman-an na nila, mura na sa graduation sa ka-brittleness. Di ba alali mabritol ang buhok, kay kan abang mabritol, dugay maulian. Muna nga, maning kamot yun na magwapa ng mga buhok. Sama ani wala na tong buhok ng mga murag libo kag usay porma murag king ambot na unsa tuod murag ani ra bas tubangan kanong diri ra man nima ang likod kay dili man kingkihon yang atubangan murag headband nga kingki bad kay kuno wala away ko customer wala na siya giaway giato istoryahan sa ilang katotohanan mo ni sumpa sa buhok bitaw kani bitang buhok no bawo lang ka ng buhok kay ngano mukulot ni itong buhok. Ako gani kulot kog buhok, mag-uol ko na akong buhok mukulot. Usay bitaw maklaro bitaw yun sa video nga ang punuan wa na, yung ulbo na. Kalabad og ulo. Ya, maupaw yung madugay si pariban. Makadaot ba yun yung magpariban? Labi na karon magpariban karon sunod bulan pariban na pug ka naasa pa nung buhok ana dilangkat tanan. Kani yung magpariban na yung interval na tuig na bulan kanus aka magpariban oy dili kay tungod kay daghang kag kwarta sige na kag pariban. Hoy. Paupaw na lang ma'am. Wala man puy muriban eh. Giriban karong bulana sunod bulan pariban ka na nabuang na way bayot sugot na ay. Bahala wa koy kwarta ni muriban masunog pa noon na. Tiaw ba masunog ang buhok ug simong pariban. Di pwede. Na nga pagwapahan na hinuon siguro maabot og 3 ka bulan.
Napo ko yung mga regular customer nga sige yung pariban every 3 months punuan na itong ribanon ana. Hala no mo ana gyud ni resulta sa ako ang giriban ganiha gi koloran. Ato ni siyang giriban uga nga bundastic nga rebanding by Schwarzkopf product made in Germany. Unya pwede ni siya pugngan, pwede nato ni siya iligog dagat, pwede nato ni siya bungkagon, pwede ni mo koloran tanan unsay mong buhaton si mong buhok way labot ana nya. Pwede kag way panudlay kay di man ni magubot bisan pag musakay kag tricycle or motor bisan pag lupad-luparo ni sa hangin di gyud ni madaot. Nga na gyud tong rebanding as in super gyud siya kagwapa, di gyud ni magmahay ang mga tao basta magpariban kag Schwarzkopf dili gyud ka magmahay kay gwapa gyud na ang resulta nga ana gyud siya ug sa tanan tan-aw dinha don't forget to subscribe my YouTube channel Miss Human Being. Subscribe, like, comment below. Thank you for watching and bye-bye sa sunod tong kita.